good afternoon guys. Pupunta kami sa cemetery. Visit kami sa anak ko, Owen. First time niyang pupunta doon, ni baby namin. Visit me dito ni Kuya Owen. First time niyang pumunta doon. So, okay na? Sige. Bye-bye. So, andito na kami guys. Kasama namin si Baby Kaiden. Wala tayong payong din, mainit. Medyo mainit pa ng konti. Ganito lang din. Pero babalik ako sa labas kasi bibili tayo ng flowers at saka candle. Kadalan siya yung 10 pesos gihapon na candle pa. Sige. Meanwhile, Hello guys! So, nalapas din sa memorial. Buto naabot din sa liluan. Balik na lang may ugsak eh. Mahal pa dyan ka ang plate, pero di lang doon. Pukito. Kadawas dito, biyaya siya niyang. Tanaw-tanaw, kami nagtanaw siya nga. Padulong namin sa memorial, yung kita natanaw kay Ewel di siya tara-tara, nagka-feel di siya sa hangin. Feel kay na ko ang hangin sa jeep, good. Oh, basta ko kabande nga, nag-memorial na. Lapas noon. Abot dito si Day. Abot din muna si Q. Abot na yung sabi niya. We're here na. Today Sunday, so dagang tao sa cemetery. And we're here, you guys. Ta-da! Hindi siya mauyog. Hello! Hindi may bugat kaya. Lapas na. Saan sila? Si ate ra? Para taagin. Kaya makita ako sa background. Bugata sa tripod. Ay! So heavy. Look, we're here. Ano, si Kaiden? Si Kaiden ko yung Nag-init kayo, ay po yun. Ali, may pakita mo sa video eh. Ano ko, likod yan. Nakita ko, outfit. Si Kaiden. Ay, ipakita ko. You see Kaiden? Baby Kai! Ay, sama! Kaya reaction! Dria! Record na ka reaction. Sige. Sama daw. So, namin story guys. Sama. Ganina na tayo namin naabot. Nga, naabot na namin Irasisi. Naabot na namin Irasisi. Oh my G! Siya ang nadiri ka sa'yo. Feeling makiliyara ang hangin. Naghaan siya nga. Wala ko nagtanag. Tira, wala kong hangin. Dugay mo dito yung naabot. Nagpunta ko nung wala pa mga sa'yo. Ko kayo nga. Hindi ko nga nalapas naman. Gimrag. Naabot naman ko sa balay sa kong classmate. Hindi naman ni Mao. Hindi, nagbunjud sad ko yung ano, wala pa mo. Ganina, dugay kay minisunod o daw. Asa man sila, bibi, nasayang. Nasayang sila. Dong, ano sa'yo? Tubang dong kay Fred. Mainit kayo, maalimuot. Wa sa dahil mo magdagpayo. Wah. Ha? Ito nga pa, buwak. Ito ang diya. Wa naman noon dadig payong noon, kay noon. Wala siya usaan ni. Wala, isa rin na. Pakatawanan kay pa. Ganina na mi abot pa. Nasakag mi. Nalapas. Nalapas mo. LCC. Wala naman may plate eh. Naglakaw mo. Kwarto. Nga, layo na gid ay kayo. Oo, ayun na dyan. Ano may padung sa LCC? Hapit na si Benilipin. Munisipyo. Munisipyo ba? Munisipyo. Ay, ginoo ko. Lakaw pa dyan eh. Hello, Kaiden. Wala mga picnic-picnic, Kaiden. Picnic. Yun. Sumoto siya, guys. Guys, sa gani kainit oy. Ngayon, kaya na. Ay, ko sa dis, mami. Owen, dong. Sabi na all, I think kuha kami lakaw. Oh, Jud. Lakaw tami ato eh. Opo, sa meron na abot. Naglakaw pa mi. kayo si Kuya Ren. Una na lang guro magabot eh. Mo to asa naman to silang amay. Kaiden. Baby.
Ate sa iyo Kuya Owen lang ga. No. Sila na sa action nila. Sa dili na init Ano nang baktas sa kadadakan ay nang mang muana na ang musikos. Wala man oh. Ma. Pa. Funny story. Ano reaction niya? Ano diri, makita tayo, makita ang reaction sa Facebook. Ano na may video. Yeah. Ano diri, makita. Kisa ni plastic niyo ani. Actually ni what? Nanaog mi. Nanaog mi sa pulitin kita dito. Ano naman? Abot lang sa dito. Abot. Ha? Ano mo kay sa tingin. Wala ang naadiri na sa jeep. Ano makita ra ang kon ba? Ay siya nga. Wala mo ko nagtanaw gud, nag-feel na ko sa hangin. May hangin mo. Ya naglakaw sa mo ni Pino. Naglakaw mig ka diyo ato nga mong gilakaw. Ano man sa jeep. Hello do. Wala di sa tanan man. Ali do. Indot jud ni dili ka lako sa kay. Ari paon indot kayo. Muna ni atong pare nami diri ha kay indot jud siya di pa dili mo lupad. Sama gani. Kani siya di ay. Asa ko ani sa. Hello guys, so we're complete na here. Ato bang sa mid diri sila diri kay. Hala do nang kiya. Nan nagado. Ano mo? And here's our baby guy. Kuya si baby guy. Yung video ni. Suho close up na Pogi na kadag payong. Kuya na Kuya B. Yan sa may balita, Bi. Hello. Hello, baby. Ay, di ta kuya dong. Abo ta gid layo dudong oh. Juhi tigil. Ano kung gani buhon sa nunin sa baba, oh? Ano? Baby guy. Buhon na siya insan ay. Be. Ang sama na. Oh? Ang sama na. Ang sama na. Anong sanas kung ba? Nagkaon ko? Asa Ako ka nagkaon. binaagbi? Sumaw. Suwaw. Sige siya umila. Diyan. Sa man gitan ani mo. Ano man na? Nana. Tagay. Di mo dang itiksan? So, mo ni siya si Vincent, mo ni siya caretaker diri sa kuan. Sa kang dodong kuan area. Kay dagdagan ni sila pero siya mo akong ikuan diri. So, thank you son. Sige, thank you. Salamat ma'am sir. Ano ta kuya dong? Ani na kuya dodong? First time ni guidance ni Annie. Hello. Ay, amo ta si kuya dodong oy. Fish crackers guys. Amo ta si kuya ni dodong oh. Yeah. Ada nakaluhan ni mo dong. Hello. Ah. Ano na lang sama ni. Hello. Cracker yo what? Maganda ko kanon. May kanon? Magani. Nasida sa ka. 1, 2, 3, smile. Diba? Hindi sa tanaw. Thumbnail. What is this one? Yay! Lingkod pa! Yeah! Ibalog ang bapa! Hindi na kamukha ang fish cracker. Awag na may tao sa picture. Yan, doon sa hangin. Ato mga tubi. Awa init. Ana. Yan ay, pero isto gamay diri. Ha? Yan na gamay. Na. May hada. Hello guys! Welcome to another point of view. Charat. Ay man tong biskuit. Hi vlog! Na-update, na-update. This is our gamayng tao. Buyag. Si Kaiding. First time niya mo lakaw. It's his first time. Ay, first time niya mo ari.
Sila sayang Kuya Wiwin. You want? Kami rabi. Sino ka rin Mayle? Ay, dagang kay Pubi. I shall love the happy pa. Ha? Pamo na ganato forever happy din pa ha. Kaya di siya mabungkag pa. Di pa sa itong blue. Kaya magsiglupad. Oo. Yun yung maano na atong happy ending. Lahi pa man akong Laksmin. Kaya dagan niya may food, guys. Kuya. Chucky. Coke. Ah, bilis yung minog Chucky. Ay, jadi ha. Kain. Oo, na isalbaro. Dagan niya may baon, guys. Kay. Dala sila. Wala na yung bagong baon. Uy, wala kayo. Hatay mo bagong bayan. Snack. Frontier. Oo, ni Mami. Si Mami ang... Ah, Uyog man. Katugan. ayaw na. Dili ang hangin. Puro mas abulaan. Adjust, babe. Dagkubig ayo tudto ato. Dagkubig nga balay. So dai, apa rin? Wow. Ay sige inuki di ay. Nagpicture na ka dira day. Buko man ka. Istorya na. Apa na ko? Pagod yung yelo. Bangsa mo pa akong buhok. Lupi kay siya tiya mo ay. Wasay po oro ay sa kumita. Wasay mo yung ikaw anak. Ano kay day? As in. Why kalo? Ano? Chok. Bisa buyog pa. Para pa jud. Anak na style pa to. Anak man na. Ilang na araw ingon na ay mong gilang ko. Dali ah. Paano lang? Picture ah. Ano lang. Bye. Hello kay kay. Hello, B. Uy! Ang cute ito trin diha. Grabe no. What's Ay. Ay, hadlok sa resto. Paano mo? Ito sa chinilas pa. Asa man na? Ay. Nilokot na mura. Ayun, nag-ano. Dagka na kasi na. Katugo na kasi siya. Di ba kasi mato? Unsa di ka? Wala lang. Ha? Look at mo na scam bird. So nagtaligsik. Inig bundak ani, magtaligsibin. Ano nga tawanan? Taligsik. Taligsik, so sa 6-7. Wali, yun na yan, mga
Mura kag model ba? Sana nga kansa. Side view. Lo, side view. Vision pag-asa nga side view og sa di. Mas side view og sa di. Wag ya. Tanaw diri. Hello. What's up? Dali lagi nahilis ang usa ka kuan be. Usa ka kandila. Pao managod. Wow, mo siya, wow siya. Gani ko katan-an. Grabe. Ito yung isa oh. Parang model. Ayaw ana iya. Ayaw ana iya. Dali na mo kay ko nagigiguan. Basta kayo. Ayaw, ano? 2, 3, smile. No, 3, smile. Kaya ang daw. So, pauwi na kami mga guys. So, bye. Hi.